Oath of loyalty, obedience, and perseverance. Itaas ang imuhang tuong kamot. Ako si Sir, pangalan nimo. Nga anaay LCE code. Number nimo. Nga nahisakop sa Konselyong ni San Atanasio. Sakop sa parokya ni San Pedro Apostol. Ako matinud-anong manaad at tubangan sa Dios. Diha sa atong halangdon nga Archobispo sa Davao, Most Reverend Romulo Valles. Sa atong halangdon nga Archobispo sa Davao, Most Reverend Romulo Valles. Sa atong mahal nga Cora Paroko, Reverend Monsignor Leonardo Vicente, o sa among LCA President, Sir Romulo G. Sino II. Nga ako matinud-anon o masunoron sa tibok na kong kinabuhi. Ngadto sa atong Santo Papa, Archobispo, Obispo, o sa mga kaparian. Nga ako matinud-anon o masunoron sa tibok na kong kinabuhi. Ngadto sa tanang punuan o Pangulo sa Lay Catholic Apologist. Alang sa kalambuan sa misyon, sa pagpanalipod sa pagtuo, o pag-alagad sa simbahan. Nga ako mapadayonon o malahatayon ang akong pagtuong Katoliko, bisan pa sa ang sa pagsulay, kalisod ug kamatayon. Sa walay pagpanuko, sa pagdawat sa walay kaulang, pagpaningkamot sa pagpuyo niini.